sige man tag hisgot pod may tungod aning usay gud dito sa kini bang Bohol, mataligaman magun nato ning Bohol. Pero pag adto na ko sa Bohol, limot ko gitagaan ko og kopya. Naman na newspaper nila kaning Bohol Balita Daily News. O gula Disyembre pa ni. Jes 2023. Unya ato lang ni basahan para di ta kay di ta maingon ba nga ingon nga bias ta. Balita ni siya. Kini naghisgot may tungod sa giingon nga Christmas tree ko no nga ni gastog 1.2 million. Dias Gindulman Bohol. Attention dia taga Gindulman Bohol. Kusog man ta diya sa Gindulman Bohol. Layo ra ni Dong Benz Arlo Mantin ng Gindulman sa inyo no. Wa pa pukon limot akong tan-aw ani sa kini ang mapa. Bohol Balita Daily News. So, sa ato pa ni mga mura ni siyang balita og kanang para sa super balita us banat ba nga tabloid. Matod pas balita nga naokyab ang lungsod sa Gindulman sa miagi pang mga semana dihang nikatap ang usa ka newsletter nga gihinganlan og lamdag. Ang kining lamdag lungsod sa Gindulman lamdag. Mao ni ang newsletter sa ni nga nagbutyag sa giganting Christmas tree sa Pasko sa 2022 pa nga gibayran kuno 1.2 million sa panudlanan sa lungsod so kuwahi sa gipaybaw nga kini donasyon. Gibutyag sa lamdag nga ang 65-foot giant Christmas tree nga nagbarog kaniadtong 2022 gibayran sa lungsod sa kantidad o sa kaniadto pang Mayo 30, 2023 sumala sa disbursement voucher na mga numero nga adunay kantidad nga 1,120,000 o gisuportahan sa resibo sa River Enterprises and Construction sa Tabahan, Gindulman, Bohol. Unya kinumduman nga matupan ning balita nga si dihang ang unang pagpasiga nini higanting Christmas tree niadtong November 28, 2022 so mga duhaon ka tuig na. Gipaybaw sa mayor sa Gindulman nga kini donasyon gikan sa mga taga Gindulman nga tuwa magpuyo sa California sa Amerika. Libres clan ug uban pang pamilya nga adunahan sa lungsod lakip na tag-iya sa River Construction. Unya sa dugang kunong pakisusi ni gawas sa voucher nga dili Christmas tree ang pangalan sa proyekto kundi multi-purpose billboard sale lamang. Usa ka project site sa Sawang, Gindulman, Bohol apan ang nakasuporta nga gihulagway mao ang higanting Christmas tree. Ang mga dokumento sa maong proyekto nagsugod pas Marso karon tuiga og nahuman sa Mayo 2023. Ang bidding document matod pa nga may kopya ang Bohol Balita nagpitsa pa og Marso 6, 2023. Apan ang River Construction lamang ang nag-inusarang bidder og siya ang nakakuha sa maong proyekto. Nya sa notice to proceed gipaybaw nga ang kontraktor nga mahimo niyang sugdan ang proyekto sa Marso 20 sa 2023. Apan sukwahe sa sitwasyon sanglit naa naman ang Christmas tree Nobyembre pa sa 2022. Diyos, kuyaw sa rin. Ang maong newsletter nga lamdag may direktor o editor-in-chief nga pangalan nga si Carlos E. Piquero. Apan walay nakabutang address. Gitawagan sa iyang cellphone ang mayor aron makapadayag sa iyang habig apan wa pay nitubag base sa newspaper. Kay dunay porsyon din nga atong gihatag man ni sa dila nato nganlan naghatag sa lungsod Gindulman kining lamdag o giingon nga dakong misteryo karon. Amo ni ang suwas lamdag nga gikutlo ni ning Bohol Balita nga dakong misteryo karon ang nakaukay sa katawhan sa Gindulman ngano nga ang giant Christmas tree gibayaran man sa munisipyo og 1.2 million nga natuko naman ka kini pinagis donasyon. Mao ni ang nigawas nga newsletter ana nga atensyon Gindulman kinahanglan inyo sad ng labi pas mayor no og sa hingtungdan diha. Ato baga ning mantag magakuha tag laing update ani kay matod pa sa atong nakuha kasayuran kining nagsuwat wa gitawagan ko no ang cellphone sa mayor aron mapasabot og gusto sad og formal nga interview apan wa pa man ma-materialize. Kay kini gong sa kini speaking of kining manginani nga sitwasyon labi pas di las Gindulman no we are not specific ta og may ato gyung
gisulo alon kining gindulman kundi kini kung Bohol usay murag di man para sa sugbogon nga daghang kayong media outlet no nya di kay sa kadungog sa ilang signal sa ubang radio dihas Bohol unya kining ilang newsletter di man kay ni maabot sugbo mo nang makaabot sa Bohol do na sa mga amigo nato sa Bohol nga mopadangat po silang concern may tungod silang tagsa-tagsa ka mga local government unit karon hitabo nga kini ang atong naisgutan kini sa gindulman nya ang atong ebidensya nga basa man lang nato kining Bohol Balita Daily News nga matod pag-ingon nga na okay o naokyab ang taga Gindulman kay nabulgar nga matod pa kining 1.2 million nga Christmas tree gibayran sa munisipyo sa Gindulman apan matod pa donation kuno ato ning ibutang kuno kay wa man ta kaapas ani pero mangayo ta og pa kuan ani nya update gikan mismo sa hingtungdan kay kana ra bang inanang mga nay anomalya mahimo man na nga diha dayon gud matuki o masintensyahan ang hingtungdan kung kana panalitan anomalya o anomaluso. Specific example dito sa Toledo, katong vice mayor, limot sa kuda, dihas Toledo, nahimo to siyang mayor, no? Dito ginamatay sa presuhan. Dugay kayong proseso siyang kaso, kay usa sa mga hinungdan, maor gini. Pasakaan siyang kaso, kay sa siya, incumbent pa, nangawa kuno ang kutsara, tinidor, apel pa ang kaldero o kaldiren ba? Napatoy Christmas tree dito, nawa. Kay panahon kuno sa dunay okasyon dito, dagang kumbira, dagang bisita. Mapunta kibaw nga ambasin ang mga bisita, nakuwang pas pagkaon animaos, ang kutsara, tinidor, plato o kaldero, apel og dahan. Wa man kuno na hingpit yun nga, mag-explicar matod pa ni limot anong ko na sa ato ang kuan murag simi limot man tani klakya mainom daw taon niya una das Toledo kaniadto dugay proseso ni dagan pa ganito ang bisi mayor na mayor to sura na preso siya nilansad ni file og COC nakadaog bagyod pero murag kun siya lang gidaganan dugay-dugay na sa mga katuigan apan matay ang taon dito sa presuhan unya kini gawas anang sa Gindulman di ay nahitabo pod apan related sa ni siya sa mga gitawag natok anomalya atong balikon wa ta mo ingon nga dakong anomalya sa Gindulman igora natong gibasa kining newsletter o kining balita gikan mismo sa Bohol Balita naa ni sa